Ang mga pagkatawag hatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir! Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Padayon ta sa tuwang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, mga kabisyo, my love, so sweet. Tutok pakatok sa udto, kauban gyapon mi ninyo, karon mga taknalas 12:13 nagyod sa kaudtuhon. Of course, kinigyapon ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, daging yung gapon taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha, plasta gyapon tao magwanuban. Ngayon ito ang programa karon mga takna. Ilabi niya sa pagpahimsog sa kalawasan ha. Tood mga kabisyo, my loves, kini aton tulumanon getog kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan, ginseng nga manalipod sa kalawasan. Batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Calabo Plus herbal capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-9736009. Padayon ta sa tuwang panaguban, padayon sa paglanog-lanog. Mga kabisyo, my love, so sweet. Still, we are live gihapon sa tuang Facebook page. Diri sa DJ Mike Kiling Facebook page. Sa tuang Facebook page sa Calabo Plus Herbal Jesser Marketing Facebook page. Pwede mo mag-message diya dapita, mag-order kung sa gusto ninyong produktong paliton diri sa tuang Calabo Herbal or Calabo Plus Herbal Supplement sa Manisla Lulubaba. Pili mo o sa inyo ani din ha. Calabo Plus with Mangustin, Calabo Plus Capsule, Calabo Plus Liniment Oil, Calabo Plus Premium Rub, Calabo Plus Herbal Soap, no, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate na Vitamin C, Calabo Plus with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, no, Charisma Beauty Soap o Charisma Kojic Soap. Mo kani sila mga produkto niya to, pampagwapa, pampalig-on sa panglawas, no, wellness and healthness. O aniya inyo ha mapalit diri sa tuwa sa Calabo. O mayong udto sa gihapon ilabi niya ning mga
ay nagatanyaw sa itong Facebook Live school dyan. Mayong utol lulubaba, lutak-lutak, nagyuta ang sugod. Init na. Bitaw. Pwede na ka magtanom diyan kamuti. Di na ka di na ka maggunya. Kisa pa ni. Daghang salamat sa inyo adya mayong pagpanood to diay no. Ilabi na sa ubang mga kabisoy ni Gugba natong paminyaw Joshua Barasiya. Na ako'y gi-confess nimo sa PM please. Sige. Tanawon na to niya siya ha. Sige, kawami ka bantay yun. Og plus na tan yan niya ang programang Katok Confession. Yes, of course, manukad, nini ato ang programa mga kabisyo, my love. So, pwede mo magpadala sa inyo mga kaagi. I-message lang ang Katok Confession nga Facebook page. O dito, ato ang i-post ang inyo ang kwan para maandam na to na siya makita. Dayon, mabasa po sa uban. Alright? So, kung gusto mong or itago na to inyong pangalan, walay problema na siya. So, padala lang mo dito mga kabisyo, my loves, ha? Ng buhok sa akong ilong. Nganyo man. Katul naman. Dili ka na ang ato ang story session mga kabisyo, my loves. Aniya ang ato ang Katok Confession. Itago na lang ako sa pangalang Ana, taga Cebu ko. Before that, I just want to say na you're free to judge me. I'm still on high school. Tapos akong mga family, religious kaayo. Every Sunday, gasimba jud me. Dili mo religyoso kung kada Domingo mo magsimba. Ang tinuod nga religyoso, adlaw-adlaw magsimba. Napa day simbahan adlaw-adlaw abre? Kanyang Katoliko, adlaw-adlaw magina sila. Ang ba niya, tagahapon ang misa, kaya depende naman lang tuod niya siya. Pero kung kada Domingo na ka magsimba, dili ka religyoso. Diba? Pero ang ubang mga religion, twice a week. Twice a week sila. Wala gimintis na siya. Pero kay kada Domingo man, dili mo religyoso. Simba-simba lang ng inyo. Matinuuhon siguro sad. Pwede po na na siya i-considerar, no? Every Sunday, kasimba jud mi, basin bisag katulugon pa ko. Ukawon jud mi, kay manimba. Dapat lang. Kay manimba gani, dapat di magtulog-tulog. Dapat unahon yun nato ang gingharian. Diba? Spiritual nga panginahanglan. No? Unya ng mga inganyang material. Munya nga, ang pagtulog-tulog, dako kanyang sala niya, may kiling. Gani, lulubaba. Tama jud ka, no? So, moto 4 years ingana among routine. But a day came that changed me. Nagtukod og bagong church sa among village, mas duol na. First mass didto nga church. Kay mao lagi hinimba man mi mao to nakasimba ko didto. Nagsugod na ang misa, si bishop man ang nagmisa. Tapos daghang man na siya alalay nga mga pare. Suwang kayo kay ang isa sa mga pare didto nagwapuhan gyud ko. Sukad ato nga adlaw sige nako siyag huna-hunaon. The way he arranged his hair, the way he looks at the people. Labi na ang iyahang mga mata. Nakakapanghina ng tuhod. Lain man ni siyag pananasya, hilig man ni siyag mga pari. Pero dili talang pari sa tinuod lang, no? Inosente. Ang uban na niya usa nagpari ning sulay pa niya tanan. Kay ilahan ng ilahan ng test sa ilang kagulingon kung para bagini sa ila ang pagpari. Kay nami higala, suod nga higala. Yes, kung makita na niya itong Facebook Live, nakatanaw man gito usahay, makita man gud niya itong Facebook Live, boy lain si shoutout din ako si Julius Samonte. Shoutout panganlan yun. Itong best friend nato lulubaba, no? Ganyi.
Lagi kay bago pa nga church nag-assign og mga pare tapos na timingan nga isa siya sa napili. Lipaya lagi nako. Every Sunday musimba jud ko. Dili tungod kay gipukaw ko sa kumama kundi kay ganahan ko kay makit-an nako siya. Mga pila ka bulan medyo nakabantay ata siya nga regular ko nga magasimba didto. Every time nga homily, mo ba na siya? Mututok jud siya sa ako. Tapos isa ka event ana niadto ko. Tapos naapod day siya. Moto nagila-ila mi. Lipay na pod kaayo ko. Moto chika-chika as pangayuay og number. Kayong kong pari man di ay ni. Oh. Nakaanggo ka day. Pero wala na sa kong utok. Bulok manggud ta paggugma na. Makabugo bitaw ng gugma gid makiling tama gina siya at least siya na-realize niya no. Moto nagkamiguhay mi hangtod isa ka adlaw ni ana siya nga naglibog na siya. Nakulbaan ko. Ana siya na ako'y naangayan ba. Mahal na nako siya pero bawal. Agoy. Maninintal kang bayhanya ka. Isa kang malaking you are a big you know. You're a very big influencer, ha? Influencer. Vlogger lang influencer. Ana pug ko sa text. Kinsa man na. Excited kay ko nga nakulbaan sa iyahang reply. Pero nabuntag na lang wala jud siya mimbalos. Nihapit ko sa kumbento pagkaugma, nangutana ko sa sakristan. Asa si padre, ana siya. Wala pa daw kauli, sukad kagabi. Kusog kaayo nga akong heartbeat. Pila ka adlaw wala jud ko kadawat og text hangtod nagdomingo na. Niadto ko sa simbahan para musimba. Oh, alangan niya para mag-shopping. Malamang mo jud ka para musimba. Og makibalita sa iyaha. Uy, marites. Tingala ko kay lahi man ang nagmisa. Mao to pag humanog misa niadto ko sa ilang quarter. Nangutana ko asa siya. Tapos nitubag ang sakristan nga naibal-an daw og laing parokya na naa daw siya sa Luzon. Wala kog nalipong. Kay lakon kaayo ko. Muli naunta ko pero gitawag ko sa sakristan. Naaday pahatag si padre sa imuha. Papel nga nakatupi. Og mauni ang sulod sa sulat. Daw be. Tit lang. Saan sa nato ni? Excited kay ka ba? Sorry kaayo. Kay nihawa ko nga wala na nanghid sa imuha. Basin manggod og magkita ta. Dili na ti ka buhian. Oo, ikaw ang nagpalibog sa akong utok. Kay ikaw ang babae nga akong gimahal. Nagmahay ko nganong karon pataka nakit-an. Nakaila kung asa ulahin na ang tanan. Nilakaw ko atong gabi nga nag-text ko sa imuha. Yadto kong bishop og akong gisulti tanan og niya na siya nga magpahangin ko og mangayo sa iya hagiya. Moto nag-ampo ko pila ka adlaw dito sa kumbento sa laing simbahan. Og didto nako na-realize nga dili jud ka para sa kuha. Daghan pa kag pwedeng buhaton sa imong kinabuhi og naapapud ko'y misyon nga dapat atubangon. Mahal tikaan, pero mas mahal nako ang Ginoo. Pag-amping pirmi. Diri na lang kutob. Oy. Kapila jud na ko to gibasa ba. Murag gidugmo kang akong kasing-kasing. Lipay na unta ko kay parehas mi gibati pero dili pwede. Sakit, oo, pero kabalo ko nga mawala ra ni. At least wala mi naabot sa point nga mag-regret ko or kami. Mahal ti ka kaayo. Munang nag-irespeto ko sa imong desisyon. Diri na lang kutob og daghang salamat. Hello, oy pod.
Pero sa tinyo di man po niya sala nga naa siya gibati unsaon taman nga tadhana gyud nga naagid sila yung pagbation sa isigusa. Oh. Kay mo lagi kining gugma mura ni ukwan, mura ni virus. Diba? Mo atake man gani murag maglisod kasi mong kagalingon daghang kay maapektahan. Mo nang siyang kagalingon pod excited kay siya malipayon siya, nigugma siya. Gibati siya niya na tanan-tanan. Pero dapat isip pa ba nga kabalo kang pare man niya kung gikaibgan oy. Ha? Kuan na lang siguro ko kining maglikay lang siguro ko, di lang siguro ko magbarag-barag ganin niya. Nawad alam mo pare nga cute dia sa inyo. Pero okay ra to siya ka at least iyahag yung gikuan yung gipugngan niyang kagalingon ug wala gid siya niyang padala kay tungod ya na siya misyon na mas importante pa kaysa gugma, di ba? Gani tama jud ka Lolo Baba, no? So, mga girls. Ay na mo ato mga pare, kay bawal naman to sila. Okay ra mag-admire, okay ra mag-crush. Dito lang mo sa DG. Gani sa DJ lang mo. Dili pa mo magmahay, ha? Relax kayo sa tanan, no? Duha ka oras yung duty. Unya tapos soldado, di ba? Unya tapos taas kag oras sa imo, di ka asa makamangangkong ana. Munang girls, alam na. Wala yun ang Valentine's ani? Ala, sige. Pero bitaw, mga kabisyo, my love, so sweet. Dagan salamat sa inyong pagpadala o katong mga gusto magpadala sila mga kagi. Pwede nyo i-message ang Katok Confession nga Facebook page, mga kabisyo, no? Okay? Padala lang mo diya dapita o ato na siyang hatagag pagtagad ng inyong mga story ng uban pa diha. Okay? Nang unsa inyong mga gustong ipadayag ng mga pagbati. Nini ka nato. I-message lang tuod ta ninyo. And mayong udto sa gihapon ilabi na ning mga kabisyo my loves nato diya sa 107.3 YKFM Monte Vista, 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 88.3 Line FM Badas Placer, 93.9 Line FM Caguait, Line FM Barubo, Go FM Trinto, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 99.5 Gold Bayugan, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, Kings FM Radyo Pagbabago, 88.8 Caguay Surigao del Sur, Radyo Tribo Madrid 98.7, Real Radio San Franz, The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 94.1 Line FM Hinatuan, Kasangga Radio FM Panabo City and Mix FM Dipolog Pulangko. Daghang salamat, maayong udto kaninyong tanan, maayong pagpaminaw, maayong paglanog-lanog. Skull John, Matt Reed, also thank you so much sa inyuhan. Ala sige. And mga kabisyo my loves, di na to kalimtan sa gihapon gani, no? Nga kung mopalit man gani taw Kalabo Plus Herbal Capsule, dako kay gyud ang tabang sa mga sakit niini, no? Inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Plus with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawaan nga Kalabo leaves o oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attack o sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gout, mga kabisyo my love. So sweet, thank you so much sa inyong pag-umanuban. Padayon ta sa unahan, padayon sa tuang panukad sa paglanog-lanog. And pabati gyapon mo kanato alas 12:30 na duyog ta tutok pakatok sa udto giatod sa Jesser Marketing, ang tigamag tigapod-apod sa Kalabo Plus Food Supplement. Kini si Mike Kiling o kini po si Lolo Baba, ha? Te llamas baby, desde que te vi supe que eras pa' mí.